Hello, mga ka-DJ, mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi, kanatong tanan, no? Pasensya dahil nga nadugay-dugay kong upload ni sumpay ni drama, Laila Libat. Bueno, mga ka-DJ, mga ka-listeners, di ang sumpay ning Sugilanon, Laila Libat, part 12 matang mga ka-DJ, mga ka-listeners, no? Pasensya dyan kayo nga nadugay-dugay kong upload. O sa ubang mga drama na akong gipang upload, pasensya kayo ha nga medyo late upload nako. Labi na sa Bagong Bayani nga pag-una kong gi-upload na late na. Gimugna kining maong sugilanon aron dili pagtamay sa atong kaigsoonang PWDs. Kung dili paghatag og paglaom nga dili babag ang kalahi nimo sa uban aron kabuoton mo ang bangaw sa kalampusan. Kinsay imong pangan? Sa pinaklas ka pagkasulti, sir, ako si Miss Triple L, kun Laila Libat. Libat gyud kang tinuod? Tutuki ako mga mata o makita ni mo ang duha ka dagway sa kamatuuran. Okay. Dawat ka na. Sakay na sa auto. Mapasigarmuhong idalit kaninyo sa RMN Drama kining sugilanon, Laila Libat. Huy! Libat ka! Ayaw pag minaldita! Paano ba naglibat ko? Dili ko tao? Unsa bagad? Duha ko sa imong tanaw? Isundo ko nimo! Naugawa, oy. Usa ra man bukas ako tanaw, maong bullseye. Hoy, Layla! Laya si Ribaya, oy! O gano palayason man ko nimo? Tungod kay wa kay angay nga magpasupasoy ning mansyon, kay libat ka! Hoy, kasad. Venus ginamos. Amo ding bay. Busa, bisan libat ko, may katungod ko magpaso-paso dinhi sama sa prinsesa. Usa ka binuhat nga nagpasaan sa usa sa labing bugaat nga kasakit ang pagbiay-biay gikan sa uban. Apan bisan pa niini, mibarog siya aron ipakita nga dili siya lahi sa uban nga gitawag og normal nga tao sa katilingban. Laila Libat. Sugilanon nga sinuwat ni Maria Gina Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama, Laila Libat. Ang miyagyato na sayran, nagduda na gid si Venus nga doon na diferensya si Luisito sa utok tungod sa iyang mga hukom nga mga imposible kayo. O ang pinakabago mao ang pagpaminyo ni Layla. Tuod man, bayot nga lalaki kaig porma ang gihire ni Digoy nga mao'y mo-apply sa pagpangasawa ni Layla. Samtang si Bimbo ang gituboy ni Rexon nga mao'y mangasawa ni Layla. Samtang si Layla, sa iyo kaayo mibisita ni Luisito sa iyang kwarto. Karon mahigala niya ang sumpay ning sugilanon, Laila Libat. Pa, good morning. Maayo kay niag ka na, Aw. Layla. Buntag naman pa. Kinahalang unahon kiti ka. Babati una, Layla. Ha? Unsa man na pa? Kutob sa lalaki nga gustong mga sawa nimo. Kinahanglang makisulti nako. Ako ang mukilatis sa mga sawa nimo, Layla. Unsa? Sure ka pa? Ikaw ang final nga muhukom? O, Layla. Kinahanglang masiguro ko usab kung kinsa ang angay nimo. Hala no. Mura day ko inigibuya ni mo pa. Sa kulang gingon, kinahanglang masusi na kung maayo ang lalaking mga sawa nimo. Busa, sa sunod nga dunay mamisita nimo, paibaw ako. Kaya ko makigsulti nila. Nausa man sa payot, di mo na magpuntak. O bisag ka ni mang lakir, pagkahinampak na ko. Ah, Unsa man? Natawgan na ba nimo si Selmo para sa ikaduhan niyang pagpamisita? di naman mo tubag ang kanahang payot
Ha, naman rutong nagaglaag ang kanahan. Oh, Digoy. Kinahanglan ka ng atong manok ang makapangasawa ni Laila. Ay, ulag yun ta, pero ang pagkutana sa kunain ron ang bayot. Ayaw hunog tawag. Aron mahuman na. Okay, sige. Akong tawagan pag-usap. O sabi mahitabo, Erikson? Kung si Bimbo ang makapangasawa ni Laila? Oh, mahimo na ko siya nga mo. Noon sa naman ikaw na. Basta mo din kaway ayaw diha sa inyong kumpanya. Kung si Bimbo ang makapangasawa ni Laila, liba? Aw, saon naman. Pero Venus, ang importante, nga akong amigo ang makapangasawa ni Layla. Aron safe ang akong trabaho. Pero, masulbad paghihapon ng tanan, Erikson. Kung makita na gid nato ang tinuod nga anak ni Tito Luisito. Hala, oy. Ugma. Tangkod na mao sa kasimana sa kitagal ni Papa Luisito sa mga sawa na ako. Ay, kipang kung nagining kinabuhi, ah. Ang saon nilang kano kung si Bimbo ang piliw ni Papa ang mga sawa na ako. O di ba, ang bayot? Ha? Ay, kalibog. Pero, dili ka ni joke-joke lang yun ni Papa Luisito. Ay! Ay, unsa magkarekson, oy? Yaong-aon na ka? Huy! Puning ako sapot mo ha? Di pa ko tiguwa nga ang anguhon. Kung wa pa ka ango-ango ha. Mahinumdum unta ka sa kungaan nga Layla, dili kay Huy. Di ko ganahan mo sangpit ni mo sa imungan. Kay buutan na kay nang imungan ikumpara sa imong tinuod nga batasan. Ikaw ba sa may giduol mo din he? Ha? Pangaway? Makiksulti ko na mo. O ka na ba? Tarungan ako pakisulti. Aron dili sa kumog binalgita nimo. Ah, ay nagsaba na agad. Pamati na lang. O kung sa may ko pamation nimo ha? Kung gusto kang magkasinabot ang libata ka, si Bimbo ang sugta. Unsa? Si Bimbo? Total, higala na mo si Bimbo. Kung makasali ka nga, mutabang siya sa pagpalambo sa negosyo ni Tito Luisito. Kita daw sa siyang nagtrabaho diya, di ba? Tempa. Nganong ganahan man sad kuno ka? Nga si Bimbo ako sugton ha? Doon na kay komisyon? Magtarong ang sultihan ni mo halay ka? Katarungan akong sinultihan? Klaro man ka iba nga ikaw ang nag-agha ti Bimbo aron panguyaban ko. Bebe, pila may mubahin? Ikaw balibag ka ka? Makapainag yung kasuna ko. Sup. Ikaw ba? Kung initi mo o, diri hala pabugnaw dito si Muyab. Hoy! Kinahanglan makasabot ka sa akong tumong. Ay, nakasabot na lagi ko si mong tumong. Kung nga nun si Bimbo ang gusto ni mong ako mabana. Pero sorry na lang, kay dili ako ang mapili sa kong pamanhunon. Kaya kinsa ba mo pili? Si Papa Luisito. Unsa? Tinuod ka? Muna. Busa, ayan na lang ko hasulan ninyo sa pagpahuna-huna kung kinsi ako pamanhon. Kay si Papa Luisito gihapon mo pili. Magkalagok! Hoy! Hindi mo nagkakalagot di ay mo. Alsa na ba ni mga bagag maglagot ka? Papatihan sa kuno kong himuot ka. Dili mahitabong mahimuot ko ni mo libata ka. Aw, kung ko mahimuan na, makakansira ba na sige lang kasuko? Diyan ko dito ka nakabasa na. Ucho. Gawin kay grado. Ikaw ba? Kamaw sa daw kumabasa, oy! Kamaw ako musuwat. Labaw na kamaw kong kwintag kwarta. Maya, no? Pinasultihan ti ka. Bantay ka. Kana sige masuko, cancel ka. Pero, kay pa. Malag yun na imo kong gisultihan daan si mong manok. Kita naaw na to, kung si Bimbo ba ang piliyon ni Papa para na ako? Sir Diggs! Hi, Sir Diggs. Oh, Layla, unsa may gianhin mo sa kong kwarto? Kuan, Sir Diggs ka lang. Sultihan talaga daan. Nga kung mamisita na ko si Silmo, si Papa Luisito maatubang niya. Unsa? Nganong si Sir Luisito man? Kay siya man gyud ang mupili sa kumabana, Sir Diggs. Bangas ka. Unsa? Mauna. Mauna yung gisulti na ako, Sir Diggs. Kulbaan mo ko ng Silmo, Sir Diggs, uy. Alam ka bala ka karabot ng silbo. Kay may na akong pagkaseminar. Aron dili gyud mo gawas ang iyang pagkabayot. Ang ako balang, Sir Diggs ba kung masipyat siya? Unya, mahibawan ni Papa nga, ato siya swelduhan para mahimubana na ako. May siper na ang baba atong silmo, Layla. Ako na lagi itong seminar umayo. Di na ka angay babala ka. Di na to masipyat. Unya, kano sama na mamisita si Silmo, Sir Diggs?
Ugma sa gabi, padadun ako siyang suborno para ni Papa Luisito di mo. Unsa? Sabi sa niya akong drawing, uy. Ang gihapon makadimao. Laila, mamisita ko di mo karong gabi, ha? Sayo lang ug adto dito. Kana nagmatapas papa. Unsa? Ganong kinahanglan man nga magmata siya? Kasi mong pagpamisita unya, si papa na mo atubang nimo. Interview hundak ka. Busa pangandam na lang daan si mo itubag. Ha? Aw, andam nam sab ko sa kong itubag. Tagapran ka lang ko no Bimbo. Ilang may bahay na Rickson kung maasawa ko nimo. Unsa? Ay nagkalain sa kong pangutan na ha. Kay naibaw magugko nga si Rickson ang naghulhog nimo nga panguyaban ko. Ha? Klaro man kaayo. Klaro jud kaayo. Naiyak ka manok. Kay seryoso ko siya nakisulti na ako. Nga ikaw gyud akong piliun. Mao nga, mangutana na lang kung pilay bahay ni Rickson kung maminyo ta. Wa siya mga yugbahin, eh. Ang iya lang nga, di madaog laing tao ang maong kumpanya. Ha? Kay kung magkabanag kag dili ka maong mudaog negosyo, unya bisyoso pa yun. Tumba ang tanang katigayunan ni Tito Luisito. Unsa? Laila. Niya na si Silmo. Laila, nakuha ang prutas para ni Papa. Kalami ang tingog, uy. Salamat, Selmo. To, salon si Papa. Dali, sunod ako, Sel. Uy, Laila, uy. Kini mangang sa ilong, uy, makapasar ka. Amahan ini, uy. Sama diha, ay. Makapasar lagi ka, kundi ka magbinayot. Pa? Niya si Selmo. Mayong adlaw sa. Mayong adlaw sa. Lingkod, dili siya ko nga tumagan. Magbarog lang ko, sir. Bayot ka, unsa. Uy, kaning... Gano'n po taong nagkasulti magana, sir? Hamis na kay kagkutis. Di ko bayot, sir, uy. Bitaw pa. Di naman na siya bayon. Sige. Sulti ko no, nga dili ka bayot. Ingna nga, dili ko bayot. Dili ko bayot. Pinagalit. Dili ko bayot. Katulo. Dili ko bayot. Dili ko bayot. Ay! Hindi na nako, di na ko, oy! Na. Uy! Oy, sorry yun, oy! Ay, sorry, oy! Hindi na ako kaya, oy! Basta, oy, mangang sa ilong. Hindi lang ko mga asawa ni mo, Laila, oy! Sorry yun! Ano sa mga Selmo, oy? Nabisaw-taon ako. Bakit yun akong gusto, ay! Sige, oy, ato nilang ko. Patay pa. Ayaw na Selmo, oy. Naku, sa mga tao ka, oy. Ay, kukuniti ko. Ay, oy, ay. Hindi ginayin ako kayang magminyo babay, oy. Lucky ako. Ay! Adyot yung tanan! Ay! Selma! Gadong gidad-an magkuni mo bayot nga pamanhunon, Layla. Ta, ikaw masagod pa. Naliman ka nga, o sara ka si Mana, imong gihatag na ako nga. Kapangitaon ko ba na? Tanawa. Napugos na lang ako panghangyog bayot. Nagkasabot ko. Gusto ka lang nga malingaw ko. Gusto lang ni mong sundon na nga kung gusto. O kamao kang mangitag paagi. Ay, sorry pa ha. Wa ka magkasa. Gibuhat lang nimo ang angay nimong buhaton, di ba? Mga bitaw, ngang. Naliman sa kanao sara ka si Mana, imong gihatag nga tagal. Mo nakalisod ko pangitag ba na. Kim sa ko ganahan og laki kaayo. Kay panuway niya kutok. Unya, mudaginot niya libat.
Katawa na sa ka pa. Ay, katawa pa, oy, takihon ka. Ay, kabugal-bugali pa, oy. Ay, ba kinatawaan na eh. Papa, katawa na, unsa. Ay, wata ka bugal-bugal eh. Aw, Nahimuot lang ko sa imong mga pamaagi. Tungod, kinsa man ang laing lalaki nga na-interes nimo. si Bimbo pa. Si Bimbo. Siya ang manok ni Rexon. Mao ba? Si Rexon di ay ang nagpaluyo ni Bimbo. Mauna pa. Okay, sige. Kung ikaw ang akong pangutanon, ganahan ka ba ni Bimbo? Koan, kanang... Okay man siya isip akong amigo. Pero, mahadlo pag ikuan ng uyab-uyab pa. Libat maya ko. Naibaw kung ikauwaw ko sa kumahimong bana o uyab. Pero okay ra sabdi mo si Bimbo. Magkasinabot ra mo. Ay, makasinabot raman mi. Pero, Unya, unsa man siya sa imong kasing-kasing. Posible ba nga mahigugma ka ni Bimbo? ambot lang kahapaoy. Wa pa mong ko kasuway ng gugmagugmagod. Okay. Isalig na ko ang tanan, Layla. Unsa? Ako na'y bahala sa imong mamahimong bana. Kung moabot si Bimbo, pasudla siya. Mingaw man ang mansyon nila ni Dixon. Oh, Bimbo! May ganyan ka. Pamisita na sa kang Layla, ha? Oo. Daan naman kung gusto makisuod niya. Mao na ni. Hay man si Layla. Suod lang. Nasa sa sala. Uban si Tita Teresita. Pwede na ba kung musuod, Dixon? Ayaw na. Ha? May isulti ka pa na ako? Bimbo, Oh, ayaw pagsugot ha. Nga dili ikaw ang mabana ni Layla. Ayaw good. unsa? Aw, kanang tanan. Nag-agad-agad na ni Layla. Dili si Layla ang pabilibo ni mo, Bimbo. Kung dili si Tito Luisito. Oh, tuod no? Siya mo pili sa mabana ni Layla. Busa, kinahanglang mo bilib ni mo si Tito Luisito. Nga ganahan yun kang mga asawa ni Layla. O nga ang ngayon ka mo padagan sa iyang negosyo. Ako nang paningwaon. Ayaw paningwaa. Kuha agad si Layla. Onya, okay ra nimo nga si Luisito mo pili sa imong mabana, Layla. Aw, wala ko mahimo, tita. Gawas pa. Pagpakawaw man gani ni sa unag pangilad, aron lang makakaon. Kininahinon na akong balibaran. So, si Bimbo na lang ang hukmanana ni Luisito. Hello, Layla! Hello, Bimbo! May kanianak ka? Nagpaabot ka na ako, Layla? Dili ako nagpaabot nimo. Si Papa Luisito. Nagpaabot siya nimo dito sa ang kwarto. Ha? Ayuha lang yun siya sa pagtubag, Bimbo. Paningwaon ako, Tita Teresita. Hello, Tito Luisito. Lingkod diri sa kong kilid, Bimbo. Gusto man kuno kang makisulti na ko, Tito. Nahibaw ko nga nagtinguha ka ni Layla. Tito. Maubito to nga may offer ko nga ako nalay mo hatod og mukuha ni Layla din eh. Unsay imong ikapasalig nako, Bimbo. Ha? Nahibaw ko
nga ikaw ang gituboy ni Rickson nga mo'y mabana ni Laila. Unsay inyong kasabutan? Una sa tanan tito, musulti ko nimo nga daan akong nakagusto nga makisuod kang Laila. Bisan maglibat siya. Dili ang pisikal ang importante na ko tito, kundili ang naa siyang kasing-kasing. Unsay tinuod mong gibati kang Laila? Malingaw ko niya. Og gaan kaya akong kasing-kasing ni Laila. Daghan siyag naa siyang una-una nga may nungdanon kayong makatunana mo. Tito, sorry kon na-timing nga kung pagpakik-interes kang Laila sa imong gusto nga paminyo na siya. Unsay ikasulti nimo ni Rickson? Kuan, Tito, okay man si Rickson, Tito. Okay na siya karon sa iyang trabaho. Seryoso na siya tungod kay naa si Laila nga nahimong hagit para niya. Nigawas na sab ang iyang mga maayong ideya sa among department. Ug tungod ka na kang Laila. O, Tito, nausab si Rickson tuod kang Laila. Gani, di na siya ma-under Revinos. Ug tungod gihapon ni Laila. O, Tito, kay mahadlok pa na siyang musumbong si Laila nimo. O dili ba, mauhay siya ni Laila. Utukan si Laila, Tito. Walang gid siya mag-eskwela. Pero doon na siya mga ideya. Nagikan sa inosinteng hunahuna, nagamit kay sa negosyo. Nahibaw ko. Ligon si Laila. Ug labaw sa tanan. Honest. Mao sa ako nagustuhan ni Tito. Okay na ka. Unsay, okay na ko, Tito. Ikaw na lang ang tugutan ko nga mamisita ni Laila. Ikaw ang akong butaran nga mahimo niyang bana. Unsa, Tito? Pero, ubos sa usa ka kondisyon. Kondisyon? Unsa man ang maong kondisyon, Tito? Kinahanglang mapasugot mo si Laila sa imong kaugalingong paninguha. Salamat, Tito. Okay ko na, Tito. Mas ganahan sab ko nga kung sugton man ko ni Laila, kanang iya gyud ko gusto. Unya, Tito, ako na ba'y mukuha o muhatod niya din eh? Unya na, kung sugton ka na ni Laila. Sa pagkakaroon, si Rickson paghihapon ang iyang ubanan sa pag-adto o pagpauli din eh. Laila? Oh, Laila? Unsa man, Bimbo? Padoon ka ni Papa Luisito ni mo. Doon na siya isulti ni mo. Ha? Pero okay na ko. Ha? Okay na siya nga ako ang mabana ni mo. Unsa? Maulagi. Tinood ka? Oh. Ikaw Tinood na? ka, Bibo? Bay? Tinood ka, bay? Ikaw ang ipili ni Tito Luisito nga mahimong bana ni Laila. Oh. Mahimo na kong mamisita ni Laila, Rickson. Unsa? Si Bimbo ang gipili ni Tito nga mahimong bana ni Laila? Mao na, Venus. Midaog nga akong manok. Kung mauna, mahimo na nimong amo si Bimbo sa maabot na panahon. Ha? Aw ka lang. Ang importante nga, amigo mi. DJ Lex Venus, Rex. Dili na ang mangita sa tinuod nga anak ni Tito Lucy ito. Kana ang dili mahimo, Rexon.
Kinahanglan makita na tong tinuod nga anak ni Tito Luisito. Pa? Ay, tinuod ba nga si Bimbo na ang mahimo na kong bana? Depende nimo, Layla. Ah? Nausab na sad imo na pa? Ako na sa imo pili? Igo ko lang gipili si Bimbo. Nga maoy mahimo nimong bana. Pero ikaw paghihapon ang mo desisyon, agad si mong gibati alang kang Bimbo. Unsa man gyud ang gibati nimo ni Bimbo, Layla? Ganahan ko niya pa. Unsa? Bukutan man siya. Unya, may respeto gid siya nako ay. Ug nagplano ka na ba nga sugton si Bimbo? Ingon man ka pa, nga ako na muhukom. Ako lang unahon pa ha. Kay, doon na ba yung mga tao nga mailan sa sugod, pero kung madugay na, ay, wa na lami. Good. O si good pa. Maayo gyud nga imong hunahon ang tanang butang nga imong hukman. Dili mahimong magmahay ka sa kaulahian, Layla. Kaya lang nako, importante usab ang gipitik sa imong kasing-kasing. Bitaw pa, kay libat maya ko. Ay, basin, ganahan lang nas Bimbo na ako kay migami. Posible, Salp. Kinahanglang imo unang tugkaron ang tinuod nga gibati anang Bimbo nimo. Sige. Sige, baby mo. Inom ta. Ano nakikinom ka na koron, Bergson? Tungod sa imong kalampusan, bay. Ikaw gud ang gibutaran ni Tito Luisito nga mahimong bana ni Layla. Oo, pero kinahanglang manguyab pagyapon ko ni Layla. Oh. Di kinahanglang iyagi kong sugton. Sa iyo na lang kayo ang pagpasugot ng Layla, eh. Ako'y bahala nimo. Oh, sige god, bahala ka. Imo sa ng ideya. Ang importante nga ikaw gyud ang makapangasawa ng lipat. Oh, Ha? Oh. Sigaw mo nang imong matabi mo. oh kukon. Oh, wa pa magudunta sa kung unahuna ang kaminyoon, Bergson. Pero, bay, una-una alang imong makuha kung ikaw ang mabana ni Layla. Mahimo ka ng CEO sa maong kumpanya kung swertehon ka. Dako ako na ng damguha, oy. Pero, paranglit, usaan naman lang. Kung makita ninyo ang tinuod nga anak ni Tito Luisito. Kato na sa bakong pagkasaon. Digoy, Ah, wa pa mo kawas si Layla sa kwarto ni Luisito. oo pa man, Ma'am Teresita. Pero, klaro naman ang resulta. Si Bimbo ang gipaboran ni Sir Luisito ng mga asawa ni Layla. Maproblema ta ini, Digoy. Ha? Gamay. Maproblema ta gamay. Kay, dili man nato sangga ka na si Bimbo. Mao, busa kinahanglang maedukar si Layla sa pagpadagan sa negosyo ni Luisito. Kamong duha ang angay nga maedukar, ma'am. Pero Digoy, wa ko sa liki ni Luisito siya negosyo. Wasag ko'y hibang kaagan sa pagpadagan ni ini. Mao na ang medyo problema na to, ma'am da. Busa si Layla lang yun ang atong palihokon sa tanan. Nahilom ka naman, Kodreksyon. Wala ninyo muna huna ni Venus, usa? Tuod, no? Unsa mo kayo mahitabo kung makita na mo ang tinuod nga anak ni Tito Luisito? Oh. Balik sa uno sa buin eh. Long! Ay, salamat! Na nakagawas na kita sa imong halwa. Magkainom na kita. Di sa tamahin mong magdugay karon, Venus. Sige, ikot na diya. Saan naman pa ini, uy? Sige naman tagadali ini. Tuod, may lugar tang atuon, ha? Laghan ko libat nga daga kining lugar nga atuon ta. Unsa? O posible, nga naa na ining lugar ang tinuod nga anak ni Tito Luisito. Mao nga kinahanglang atong maato kining dapita.
Unsa mo gyud makuha na tong kaayuhan kung makita na to ang tinuod nga anak ni Tito Luisito, Venus? Kana! Mao na importanteng pangutana nga kinahanglang matubag niyo daan, Rickson. Kuan. Aron mawagtaw na ka ng layla-libat diha. Og Og ang tinuod na gyud nga anak ang musapopo sa tanang katigayunan ni Tito Luisito. Mao nga naunaw na ninyong bayo. Kung makaayo ba ninyo nga makita ng tinuod nga anak ni Tito Luisito? mas makabintaha ta kung kita ang makita sa tinuod nga anak ni Tito Luisito. Tungod kay ato kini masiminar og maayo sa dili pa nato dadon sa tubangan ni Tito Luisito. Gusto si Venus Bin mo. Kung kami ang makakita, makautang o kabubuton ako ang maong babae. Sama kang nuidi ko eh. Nga mo inautangan o kabubuton ni Layla Libat. Okay. Nara. Adtuan ninyo ka ng lugar nga. Dagan og libat. Atuon gina mo. Itsam ning nanawag. Nambira man eh. Hello? Asa ko nung kaoy? Kisama ka? Hala ha? Wala ka kaila sa kong tingog, Rexon? O sa man, hindi ko tingog sa phone, no? Mga wala ka kailan ako. Uy, ikaw din yung libata ka? Ano nawawagan ako, ha? Gubo na sa di mo nga akong kalinaw karon, ha? Ay, wag yung tapoyin ako ng gubo ni mong kalinaw karo, Rexon. Pero, gusto ko nung gugong papa. Kay patawag ka, kay doon na tayo lakaw karong gabi, eh. Unsa? Kita? Doon ay lakaw? Oo, doon ako yung tayo lakaw. Busa, unahin ka maruso ka sa kalibutan, pauli na. Bye! Hey! Kayo bang ipanghagis din, hey? DJ Lax Sila ilang nanawag. Remix. Usab sa kulit toyo tong panuwayng libat. Papaulion ko na kong tito. Doon na milakaw karong gabi, eh. Mister! O di nila ka, uy. Hindi mahimo, Venus. Kinahanglang unahon ako ang sugo ni Tito. Pero, mao pa gani akong pag-abot? Unya mo lakaw na dayon ka? Gusto si Rickson siyang buhaton, Venus. Dili mahimong supako niya ang mga plano ni Tito Luisito. Pero, tay paragod. Ikaw man ka mag-asawa ni Layla Bimbo. Ikaw na lang utatong subuan ni Tito pag uban ng Layla. Masisalig na ko. Para kang Layla, Venus. Sagdi lang ko. Mabutan niya ko niya. Nga ko na ang hari. Ang maghari sa negosyo ni Tito Luisito kung masawa na nako si Layla. Bimbo, desidido ka na gud nga mga asawa ni Layla? Nauna-una ko ay mong gisulti, Rickson. Sayang. Kung maadto sa laing mga kamot ang negosyo ni Tito. Mao nga ako. Ako na lang ang padagan ini, puslan man. Ha? Tito. Di anak ko. May lakaw ta? Kabong duha si Layla. Ang dunay lakaw karon. Unsa dito? May tambungan mong party ugba. Busa kinahanglang palitan mo gawon si Layla. Uy, murag si Venus ang makatabang ni Layla anak ito. Gusto na sabga. Nagkabuangan si mong way buot nga uyab si Layla. Tito. Di nagkumusugot. Nga mo paduol pa si Venus kang Layla. Kiwa siya mayong mabuhat nini. Tito. Tuwa na ni Layla ang akong credit card. Tabangi siya unsaon sa paggamit ini. Gusto ko nga tarong ug haom kang Layla ang gaon nga imong ipasulob niya ugma sa parte nga inyong tambungan. You are the sunshine, my only sunshine. Make me happy. Mahimo bag muhilom ka, Layla? Di ba ko gusto nga makabati ang tingog mo? Huwag isura ko ng bintana sa auto. Huwag kayo salig, Sir Con. Kiyaan mo tingog, oy. Oy, sir. Mas ganahan ko fresh air. Lasa, gudi mo eh. Ano ko mahimuan, naghilas ko. Kay ikaw, may akong bodyguard. Huy, libat. Uy, ay ko babati ang ubos na lagi kay kunin mo, ha? Dili ko ni mo bodyguard. Bodyguard ta ka. Kay mo nasulti ni Papa nako. Ikaw ang mubantay nako. So, bodyguard ka ka. Lasa na ba ni mo pamation, ay? Hilas na kon hilas, uy. Kung sa man mo, be. Katigbantay maka nako. Idi, bantayan ko ni mong maayo. Uy. Nakinig pa ni Garilio na, be. Ha? Kadako ni mo glawas?
Nga, manghingi ka! Trabaho dito, eh! Lasa naman yung tiya. Wala ka di mamatay. Sorry, patay! Eh! Iwan sa auto, eh. Ay, dalago yung sukol, Rickson, ay! Padagan na lang, oy! Yawas na sa auto! Hagit yung kunin mo, ha? Ay, Yawas! tay, bay! Ay, Rickson! Ito ba yung kunin mo, ha? Ay, ibangkong na nila tawan, eh! Ay! Rickson! Ay, dala pa kitang away! Hatagin nila na siya panigarilyo, oy! Usap-usap ka! May mo kauban. Uy, Ha? libat ka, day. Di man! Lipat ka, oy. Lipat ka. Ayati ra! Pasok mo manungko nimo! Lipat lagi ka. Dabay! Osa! Listen! Dali na! Sagay na sa auto! Dali! Ikaw ba na pa ko din eh! Dali na! Dali na! Hindi ako nila. Larga! Larga, oy! Bus ay ang amaw! Uy! Nagdugo imong ilong! Laos na tong ospital, oy! Hello. Laila? Sir Diggs! Sir Diggs! Sulti si Papa Pi nga, dili may makapalit og gaon karon kay gipariglahan ni Sir Rickson. Ha? Usa. Pagtarong di Laila. O sige pariglahan mo. Basta gipariglahan mi, unya nang ta masulti ha. Ako na ipa-doktor si Rickson. Luisito, palaktunon na ako si Digoy, ha? Ipaapas na ko si Rexon ug Laila sa ospital. Unsa, Ay, nga numan. kipariglahan ko no sila. Wa pa sa buhatag og detalye si Laila, kay iya ko nang ipadoktor si Rexon. Alalagaw, ipasusi ni Digoy. Ug ipadagkob kung kinsa man ang parigla nila ni Laila. Aray. Hala, uy. Sakit sa ilong. Hasta mo bagas mong ilong, Rickson, oy. Gisungag man nimong kumo sa laki. Malikod doon ako. Dadaan doon ako pistola. Na, sulti na lang kung ma-action ka. Kaya mo utang ni action atong kinabuhi. Sige. Oh. Rickson! Rickson! May kapas na sa ilong! Na, mura man ni siya si aning dolphin ng iyang naway. Ilong niya, ha? Awas, Sir Diggs. Ay, ikaw bugal-bugal niya, ha? Hain ang may pariglan mo. Hain! Tuwa na, Sir Diggs, oy. Kuyak pan lagi sa kumo patik. Usa! Usa ko ning bagaon sa agod. Ikaw man ang tangangay manalipon Ilo mo, eh. Nakalitan lang ko atong amaw. La, gay na nabataw ta ka nga managa na lang ta. Padagan ka sakyanan. Ita pa man jud ka sukmagay. May gani dito ko. Eh, paghambog, ay. Oh, da. Ay, nalalagi na pakiklamo diha kay mudugo na sa mo timong ilong. Na. Bangag sa ilong. Ay, ginoo ko. Ato ning usayon sa bayan, kay kung nakailamos mi pariglan ninyo, ato ning ipadakop. Ayun na. Mamauli na ta. Pa, sorry jud kaayo. Wagin may makapalit og gaon. Ay, nyari mong credit card pa. Hain si Rickson. Diyara ko, tito. Uy, kalagom gud anang imong usa ka mata. Mauni na igo sa kumo sa amaw, tito. Makita na doon ako balik, ay. Tagam na gito ba? Na, ayaw na mong agi ditong dapita. Aron di mo magkakitang gumot. Kay nagkuyapan ra ba ang mong lalaki sa patid ni Layla? Nanghambog na sa ka, Layla? Uy. Oh, hambog ko taon. Si Digoy ang misulti nako sa nahitabo. Abi na kung ikaw ang manalipod ni Layla.
Ikaw naman noon ang naluwas ni Laila, Rickson. DJ Mula na sa Relax. ng pagkasultihat ito. Ako na itong, paminaw sa pa, kailang ka ito ba hitabo, aba, taghap na itong ako. Naigo lang yun ako siya sa patyanan, motong kuyapan. Diin man ka magkamaong mangamot, Laila. Ay, mahilig man sa martial arts o si Papasito pa. Hugyam kong gitudluan. Ha? Panagana na no. Kung mapiki mo, kung gukdo na mo pulis, kung mangawat mo. Lainas ni Baw sa kunahimo ni Rickson, oy. Ha? Hambugiram gud kay ka. Kay doon naman sa siya ikapanghambog. Bunsa ikaw, Rickson. Kinahanglang magpa-enroll ka og martial arts. Lo. So dito. Ay, Ipan, na kinahibawan, oy, nga eskwelahan sa karate pa. Sugla na siya. Ako na mo kontag og mo train ninyong duha. Na, aksyon na yun eh. Aron ka mao mong manalipod sa inyong kaugaling. Pero sa pagkakaroon, patawagan na lang og butik si Teresita, Rickson. Pasok di si Laila og gahon para ugma. Tabuag. As kang moya nga Rickson tanawon kanina sa emergency room. Mosamot na yun ang mabikil ang garbo ni Anang Rexon kang Laila, Digoy. Nga siya pa ang naluwas gikan sa daotang tao. Mausa na akong biliban na ng Laila. Makamausan. Makamao. Ay na mo sige tapi diha. Pwede koy. Aon sa mandong, naana kay tambal para ni anang imong buno, Dong Rexon. Dong, naitambal dong. Okay na ko, tita. Gisugo ko ni Tito Luisito nga patawgon ko no kag butik aron pasugdan si Laila ugaon nga iyang masulob ugma sa party nga among tambungan. Unsa? Mutambong mo og party og Rickson? Kamo si Laila? O lagi, kami si Laila. Misamot bigsa ka kung dugo ng Laila. Usaka gyud ko rabis niya. Sa una, ako ginatauban ni mga party ngayon tambungan. Pero karon si Laila na. Ayaw na lang pagreklamo. Imo masidingsa ba? Unsa? Managataon na ako na mahinoy gibasol imos na itabo karon. Binos, kung wapa nimo bugal-bugali si Laila sa pagpasulob sa costume nga katuman, unya nagisi di ay. Dili unta masuko nimo si Tito Luisito. Utro sa nimong tito. Kanusa man taon na siya mamatay, oy. Oh, Venus! Pero magtiguwa nga nagdagtigaw sa to relasyon ba? Venus, ay kung pabatian lang tao anang imong silutihan, ha? Kay na, musamot gad nga, di na ka makaduol na ko. Ada, magampo ko, oy. Nga mamatay na natiguwa nga. Pero makadool ako nimo. Pa? Ay, dili di ka mo ba na mo sa party nga ang tambungan? Dili, Laila. Kamo si Rickson ang mamahimo na kong representative sa maong party. Ikaw, gagong anak, ug si Rickson, gagong sinaligan. Pero pa, basin bayag magpatay na sa Miss Rickson dito. Dili ka na mahitabo, Laila. Sige na, lagaw. Isulob na ang gahon nga gipili ni Tita Teresita nimo para karong gabi. Opa. Ug pasudla si Rickson kay may sulti ko niya. Unsa man ang isulti nimo nako dito? Rickson, isip representative nako. Kinahanglang ipakita mo ang iyong mayong dignidad sa tanang naa sa parte nila ni Mr. Chu. Ha? Og trataha si Laila sama sa saga prinsesa. Unsa?
Nganong si Rickson man ang gusto ni Luisito nga pati manon ni Layla. Unsa masagahay may tabon ining parte nga ilang tambungan. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning sugilanon. Layla Libat. Dalit sa RMN Drama.